Ako dahil si Nining Tagalog. Ang ingon sa governor nga magpaabot na lang daw mi sa assessment kay sa pagkakaroon daw na si mayor na si attorney mayor o kani si Gob ingon nga sabota daw nila kay karon daw panahon na taas na po daw ang COVID. So paabot lang ta unsay kuan daw reply sa Senro. Ana lang, para mamilaing mahimo sir. Sa pagdawat na lang sa maong programa, tagaan may panginamo, pero na meantime nga wala pa, sirado pa. Mo na lang to. Paabot na lang mi. Kawa po mi makuan, paabot na lang mi sa unsay hukom. Ang gipangayo lang ako sa gobernador o kang attorney mayor nga nagpasalamat mi nga gitabangan mi nila hinaot unta nga ma-accomplish ang tanan namong mga problema nga matabangan mi nila kay kami nagpaabot pod nga taga Tuban. Walay lain namong maduulan ug nagpasalamat pud mi sa among mayor nga karon naatubang namo siya. Ug unsa ang iyang mga gisulti amo punang sundon. Kaya nang hinaot nang mi og salamat kaayo sa iyang pagtabang sa amoa. Salamat. Manghinaot ko Mayor Laos sa imong pagkita nato diri sa Kapitolyo, manghinaot unta pud mi nga i-accomplish nimo og tabangan mi nimo. Away lain namong maduulan kung dili ikaw kay ikaw man among mayor, manghinaot unta mi. Kana lang.